Mana So sa kaawit. When I think back on these times and the dreams. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Susan. Kining maong kaagi ni sa akong anak nga karon niuban na sa labang makagagahom. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. There you'll be. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pala sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Jinsan City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Susan. Unsay dili ka magpa-enroll og private? Ma, nugo ng kurata. Mahal ba kayo ang private? Anak, unsa madaay na Maka-afford man mi ni papa ni mo, anak. Isan ba, ma? Maura magyapon akong makatunan kung sa public kumuswila. Pero nak, lahi nga privilege ang imong may experience kung naakas mahalon nga eskwelahan. Ma, please. Mani gusto na ako. Kumahimo, pasagdi na lang ko kung asa ko gusto mo eskwela. Nak, nahala sige. Dako man sa salig ni papa ni mo. Ang dami mo suporta kung asa ka gusto. Hi. Karon palagi ko makakita nimo din sa among eskwelahan. Bago ka, no? Oo. Ako rin si Joseph. Ikaw? Ako po si Mitch. Aniga na ta, ha? Sure. Wow! Kadako gud din inyong bay. Nganong naaraman ka sa public ni eskwela? Kaso kwarta eh. Maura magyapon ang akong makatunan gud. Maayo pa ka, no? Kay bisan og dato mo, pero dili gid mo ipakita nga dato mo. Di na ko gustong magunaw na gud nga nindot kayong life. Nya, ang ubang mga tao, way gipang kaon. Buotan giday ka, Joseph. Joseph, nak. Ay, niya naman day mo. Dali na. Dayon mo din, he. Ipalaila na akong imong amiga. Ma Susan, si Mitch day, akong amiga. Mitch, akong mama, si Mama Susan. Finally, nakakita na gid ko nimo, Mitch. Ikaw di ang sigigisgot nako nga amiga niya. Hi, tita. Nice to meet you. Nice to meet you, pod. Anhin na lang panihapon, ha? Oga, Joseph, inighuman, ihatod na lang siya. Sige ma. Grabe ni mo, no, Joseph? Grabihan ni mo ka, Loki, uy. Liman ka, ana? Naaman di kay sakyanan, pero bisag ka usa, wag yug ko makakita ni mo nga imo ning gigamit sa atong eskwelahan. Tagsar kay kong mugamit ano eh. Abi pa lang, nanghambog ko. Swerte gid kaayo ang babae nga imong maasawa pohon. Kay murag naa na gid mo ang tanan. Mitch. Dera nga mo sa unahan ka ng gate nga blue. Ha? Dili ka gustog bagong cellphone kay imo na lang kwartahon? Ma, okay pa mo sa akong cellphone. Pero nak, nanong kwarta man? Unsaon man imo ang kwarta? Nakoy gustong palitan, ma. Nala sige. Pila may gusto nimo? Kadaghan ko di mo gipangumpra. Unsaon man na nimo? Ako ning ibahin-bahin sa mga tao nga nanginahanglan. Hala, kadaghan ani? Makaya ka ni nato kung kita lang duha? Lagi. Ikaw, kung na kay mga kailang nga gustong mo volunteer, pwede ra. Sige. Mangunta ko sa kumakaila, iniguman nato din, he. Salamat kay si mong hinabang nung ha. Pinalapon ka daw nga wagin mitarong pagkaon nini, oy. Way sa pa yan, tay. Pagpakabusog mo, tay, ha? Oo, salamat yung kayo nung.
Hurot na gyud ang akong bilib nimo, Joseph. Grabe gid kaayo ka kamatinabangon, no? Imagine, pila na sad ka tuig ding atong gibuhat gud nga. Suroyo na to ang mga lugar nga tabangonon kaayo. Ay to di ay naibaw ba si mama nimo ani? Wasili kalibutan nga, muana ko ng mga lugar. Kaya nahibaw ko masuko sila. Masuko nga naman. Di sila masuko nga mutabang ko. Pero di sad sila gusto nga ako may mangunay kay pasing ko nun doon daotang mahitabo na ko. Hinoon sad. Ilado ba imong pamilya pod kay naamoy dagkong mga negosyo dinhi. Delikado kung naay makailan nimo niya, mo take advantage sa maong higayon, di ba? Malagi. Oh, Joseph! Doon na siya TB kun tuberculosis. Unsa, Dok? Nga naman, uwa may gitibi sa amo. It could be the possibility nga base na siya giadtuan nga lugar o natakdan siya. Ginoo ko. Unsa, Dok? Kadaot na di mo, nak. Ma, sorry. Sorry sa kong kahit Ayaw pag-sorry. Basta, nak, pagpakaayo, ha? Love kayo ka ni Mama. Monity man eh. Nganong nahitabo man ni sa atong anak. Susan, gusto na. Dili gusto si Joseph nga makakita nato nga mag-uol. Dili ko gustong mawa siya nato. Maski ako, masakitan kong magtanaw nga mao kini nahitabo sa tong anak ron. Pero pahuway una. Wa kay tarong pahuway rong mga nagaging adlaw. Way laing gikuhaan og kusog ang atong anak karong panahona kun dili nato ra. Nakatugman di ay ko. Day, mayo kay ni mata ka na. Ngano, doon na ba'y nahitabo? Wa na si Joseph. Unsay wa na. Patay na siya, day. Dili. Dili. Oh, Joseph. Anak ko. Tita Condolence. Salamat, Mitch. Day, tanaw. Daghan kayong mga tao nga nibilar. Nakaila ba ka anak nila? Uwa man ko makaila anak nila. Kadaghan gud anak nila. Kinsa man na sila? Tita, basin og ang mga tao na nga gipangtabangan ni Joseph sa diyang buhi pa siya. Unsa? Ang tinuod, tita, daghan og mga natabangan si Joseph. Ganahan kayo siyang mutabang sa mga tao nga tabangonon kaayo, tita. Gani, nakakuyog ko niya, makapila na kahigayon, ana. Unsa? Sakit kayo una-unaon, tita nga. Kasayo kayo gikuha si Joseph. Nga grabe siya ka maayong tao. Grabe ka humble og grabe ka matinabangon. Anak ko. Think back on these times. Nasya kaayumis akong bana sa dihang adlaw si iyang lubong. Tungod kay grabe kadagang tao ang nihatod. Nakahuna-huna ko nga basin tuod og didto niya makuha ang maong sakit sa mga lugar-lugar nga iyang giadtuan sa mga tao nga iyang natabangan. Sakit man namo ang iyang pagkawa, pero nalipay kong maghuna-huna nga nabuhat niya ang mga butang nga iyang gustong buhaton. Maudi ay nga dili materialistic ang among anak. Tungod kay mas piliun niyang mutabang siyang isig kataw kaysa mopalit og bag-ong gadget para siyang kaugalingon. Og isip ginikanan niya, proud kay mi sa among anak. Napo nakatuig ang nakalabay pero hangtod karon, presko paghihapon kaayo iyang mga memories sa among huna-huna. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.
Mao kita mga higalan kaagi ni Susan nga taga Jinsan City. Uban sa awit ngayon pangayo awit nga nagulahan. There you'll be. In my dreams I'll always see you soar. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haga. Ugabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw. Kinasing-kasing kong kadapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamita.